Pasalamatan mo karon ang Ginoo sa mga Mayong buntag sa atong mga sa atong mga kauturan, medyo mahina kayo karon ang signal. Nagkakaputol-putol gud kayo. Siguro kay walay klase. Mao na nga hina kayong signal kay daghan kayong gagamit. Murag dili kayo maka sa ato nga live. Ato lang padayunon kung pagkawala sa signal, ipahuwayan sa kaabuton lang magbalik. Sa itong mga kahigalaan sa tanan nga maabutan ini, alang sa tanan nga mga maabutan ini, kung gusto kamo komento, pwede mo makahatag sa inyong mga opinion. Unya pwede po mo kapangutana, kaya ato po hatagan og pagtagad. Kay ang atong gusto nga dili ta makahatag og kalibog sa tao, kung dili makahatag ta og kalinaw sa ilang panghuna-huna. Naining takna sa kabuntagon higala, igsoon ato kini nga pagasugdan ang ato nga pagtuon pinagi sa pagampo. Salamat sa imong pagsabat sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sa takna sa kabuntagon mga higala, magpadayon kita sa paghisgot sa mga kamaturan nga sa pagpadayon mga higala ug mga igsoon, hina kayo ang atong signal. So murag dili jud kaayo makahimo og sa atong live. Mayong buntag sa Buhay Probinsya. Atong igsuon nga taga Maglinaw. Ang ato nga Buhay Probinsya, maayong buntag. Maayo ang kinabuhi sa probinsya. Buhay Probinsya. Padayon kita mga higala ug mga igsoon atong paghatagan og pagtagad kining usa ka banat sa usa ka safety. Antes kita mo padayon sa atong ubang mga topiko, sa atong ubang nga mga pagtuon sa pulong sa Dios, daghan patang tulunan, wala ni katapusan. Ato siya hatagan og pagtagad kining usa ka safety nga saysay sa iapod nga opinion, kung bahin sa balaan nga kasulatan, kay ang uban kuno nga mga pagtuluuhan dili makadawat nganong giusab sa RCC ang napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo mga higala ug mga igsoon, gipangbalhin-balhin na siya sa Roman Catholic. Naa sa idalom ni sa ilalom ni sa akong kilid, mao ni siya ang napulo ka sugo sa Roman Catholic. Naa na siya sa mga simbahan, sa atubangan simbahan sa Basay, naa na siya. Adto mo sa Basay, sa simbahan, atubangan sa simbahan sa Basay, naa na ang napulo ka sugo. Pwede ninyo matanaw kung unsa ang napulo ka sugo sa simbahan sa Roman Catholic ug ang napulo ka sugo sa Biblia. Itandi ninyo ini sa Biblia ni na sa Exodo kapitulo 20 3-17. Napulo ka sugo nga sa Biblia ug ang napulo ka sugo nga iya sa Roman Catholic.
unsa ang diferensya og nganong lahi man ang napulo kasugo nga isa iya sa Roman Catholic. Okay. Sa pagkatinuod mga higala og mga igsoon, sa una nga panahon, gusto sa Roman Catholic nga ang mga tao himuon nga ignorante sa Biblia. Mao gani nga sa una gidili ang pagbasa sa Biblia. No, gidili ang pagbasa sa balaan nga kasulatan. Gidid-an ang mga tao sa pagbasa sa Biblia. Sa Roman Catholic, ang mga kamembro sa Roman Catholic gidid-an sa pagbasa sa Biblia kaniadto. Apan sa panahon sa Council, datong Vatican Council, to 1963 gadto sa 1965, gitugutan nila pagbasa ang mga tao sa Biblia na. Tungod kay dili man gyud mapugnan ang mga tao nga mobasa sa Biblia. Mao na nga ila na lang gipugnan akong gibutang akong gibutang. Pero sa wala pa buot o gusto unta sa Roman Catholic nga ang mga tao himuong ignorante sa Biblia. Sa tuyo nga ang mga sekreto o ang mga dili mao nga ilang nga pagpanudlo dili mahibaluan. No, dili mahibaluan pareho gud sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo gidid-an ang mga membro sa pagbasa sa Biblia. Dili pagpabasahon ang mga membro sa Biblia sa tuyo nga kung ang mga sekreto ang dili mao nga pagpanudlo dili mahibaluan sa mga membro. Mao na ang tinuod. So kay kung mahimo ang tao nga ignorante sa Biblia, kung unsa ang isulti sa mga nagadala sa Biblia, mutuo na lang ang tao. Ngano man wala man siya nahibaluan. So ang tuyo gyud sa Roman Catholic kaniadto mga higala ug mga igsoon, himuon ang tao nga ignorante sa Biblia. Mao nang tinuod. Apan tungod kay dili man mapugnan ang tao sa pagbasa sa Biblia, mao na nga naghimo na lang sila og naghimo sila og pamaagi para nga matudluan tugutan na lang ang tao sa pagbasa sa Biblia. Mao tong akong gibasa sa atong Vatican Council, niadtong Vatican Council to 1963 ngadto sa 1965. Ila na lang kini gitugutan kay dili man mapugnan ang tawo, dili gyud mapugnan ang tawo nga mobasa sa Biblia. Buot unta sa Roman Catholic nga simbahan nga himuong ignorante ang mga tawo sa Biblia. Apan tungod kay dili man gayod mapugnan ang pagbasa sa balaan nga kasulatan. So pinaagi sa meeting niadtong Vatican Council to 1963 ngadto sa 1965, ila na lang kini gitugutan. Pero kaniadto mga higala mga igsoon, wala gyud pagtuguti ang mga tao sa Roman Catholic nga magbasa sa Biblia. Mao na gani nga naabtan ko pa nga naay mga sulti sa mga katigulangan nga ayaw magbasa og Biblia kay mabuang mo. Naabtan ko pa na. So, mao na mga igsuon ang tinuod. Ngano man, tungod kay kung magbasa ka sa Biblia, mahibaluan nimo ang sipyat nga pagpanudlo nila. Sipyat nga pagpanudlo nila. Matandi nimo. Tanaw nimo ang napulo kasugo sa Roman Catholic, og itandi nimo sa Biblia, layo ang diferensya. Ang napulo kasugo sa Biblia, gitunga na, gihimo na nga duha kasugo sa Roman Catholic.
Nganuman, kay may naa may gikuha sila ang ikaduha nga sugo. Dili ka magbuhat og larawan nga linilok. Ikaduha na nga sugo. Ang ikatatlo nga sugo nga dili mo pagamiton ang ngalan sa Dios sa daotang tuyo, gibutang nila sa ikaduha. Ug unya ang ikatulo, ang gikuhaan sa ikatulo, gibutangan nila og Domingo, pista og iglilihi. Nga dili nimo makita sa Biblia. Dili nimo makita sa Exodus Kapitulo 20, 3 hangtod 17. Dili nimo na makita. So kung magbasa ang tao sa Biblia, mamatikdan sa tao ang sipyat nga pagpanudlo. Mamatikdan sa tao ang sipyat nga pagpanudlo. Nga naman, makita sa tao nga tinuod nga giusab sa Roman Catholic ang napulo kasugo. Mao na nga gihinganlan nako na siya nga piki nga kasuguan. So kining tao naa sa akong ibabaw, nagkulo katawa pa siya kay dili kuno kadawat dili kuno kadawat ang uban nga mga pagtuluhan nga ang Katoliko ang Ten Commandments sa Roman Catholic kung saan pagdawat ana kay dili man mao. Wala kuno giusab kay kinahanglan sabton lang. Kasi wala giusab. Ikaw lang nagsulti nga wala giusab. Wala man kay nahibaluan. Wala nga ikaw lang nagsulti nga wala giusab. Now, sa Convert Catechism of the Catholic Doctrine, 1957, page 50. Unsa gingon? Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Why do observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because of the Council of the Catholic. Observe Sunday instead of Saturday because Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro kayo na. Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pagkaklaro ana, ingon mo lagi usab. Wala giilisdi. Giilisdan sa Roman Catholic ang Saturday nga ikaapat nga sugo gibutang diha sa ikatulo pero dili na Saturday. Ang adlaw nga igpapahulay giilisda na og Domingo, pista og iglilihi. Domingo, pista og iglilihi. Sa English ninyo nga Ten Commandments, Lord's Day. So klaro kaayo nga giliwat, giusab ang napulo ka sugo. Halimbawa, biyaan nato na kay ang imong agrobinto nga ang dili magbuhat og larawan nga linilok giwala na lang kay apil na sa una nga sugo. Ato pasugtan. Ato pasugtan na siya kay giapil kuno sa una nga sugo na. Palusot nimo. Pero dili man una nga sugo, ikaduha na siyang sugo. Ikaduha na nga sugo. Kay kung nimong ihimo-himo ka og palusot na pasugtan nato. Ngano nga giilisdan gihap dili pa kamo tuyod mao na nga dili makadawat ang mga uban nga mga pagtuluuhan. Ngano man kay gipiki man sa Roman Catholic ang napulo ka sugo. Gipiki sa Roman Catholic ang napulo ka sugo. Mao na nga dili kadawat ang uban. Kay ngano man kung imong tumanon ang uban nga bahin sa kasuguan, lapason mo ang uban nga bahin, mahimo ka nga malinapason sa tanan. Santiago 2:10. So, gilapas nimo gihapon ang napulo kasugo. Nga nga walay malinapason nga makasulod sa ginharian sa langit. Walay malinapason higala. Mao na nga, kung ikaw wala ka makahibalo, nga gihilabtan o gipiki sa Roman Catholic ang napulo ka sugo, ignorante ka
ug wala ka makahibalo sa nasulat sa balaan nga kasulatan. Wala ka makahibalo. Nganuman, kay ang tuyo sa Roman Catholic kaniadto ibawal dili tugutan ang mga tao sa pagbasa og Biblia. Ang tuyo nila nga ang tao mahimo nga magsige na lang sunod-sunod kay ignorante man sa Biblia. Apan sa panahon nga dili gyud mapugngan ang mga tao nga mubasa sa Biblia, gitugutan na lang. Gitugutan na lang. Pero sa sinani niya na pud nga panahon, sa panahon nga gitugutan, naa na may mga tao nga nagpadayon gihapon sa pagbinakat. Pareho sa imuha. Nagapaninguha sa pagbuhat og binakat. Klaro naman kaayo. Ayaw na nagdipinsahe nga usab. No, gipiki ang napulo ka sugo. Kay tinuod gyud na siya. Gitinuod gyud na siya. Dili ka kabasa nga sa napulo ka sugo nga Domingo pista og iglilihi nga naa diha, wala na. Bisag hutdo nimo, bisag usa ka tuig pa nga balik-balik nimo basa sa Exodo kapitulo 20 3 hangtod 17, dili nimo makita ang Domingo pista og iglilihi diha. Dili mo makita ang Domingo pista og iglilihi diha higala. Ano man, gidugang rana, gihimo rana, kinsay nagbuhat ana nganong giilisdan ang Sabado, kaya ang tangi kaupat nga sugo sa Exodus kapitulo 20 8 hangtod sa 11, ikaupat nga sugo na sa napulo ka sugo. Sa napulo ka sugo. Unta, remember the Sabbath day to keep it holy. Saturday na, Sabado. Pero naogi angkon sa Roman Catholic. Asa na to makita? Convert Catechism of the Catholic Doctrine. So makita na to nga giangkon nila, giangkon sa Roman Catholic nga sila maoy nag-ilis. Sa adlawng Domingo, sa nga unta adlaw nga Sabado. Sa napulo ka sugo na mao nang ingon nimo wala giusab. Ayaw pag ignorante, ayaw pud himuha ang mga tawo nga ignorante pareho sa imuha. Ayaw himuha nga ignorante ang uban nga mga tawo pareho sa imuha. Kay nganuman luoy kaayo ang ignorante oy. Nganuman wala gyud taon kahibalo. Mao na daghang mga tawo nga ignorante gihapon sa Biblia. Mga maalam, mga bright nga mga tao. Pero ignorante gihapon sa kamatuoran. Nganuman wala kahibalo nga ang ikapito nga adlaw Sabado. Adlaw nga igpapahulay Sabado. No? Wala kahibalo. Nganuman gilimbungan sila sa yawa. Gilimbungan sila sa dragon. Gilimbungan sila sa dragon. Kaya ang buluhaton sa dragon, paglimbong diha sa pinadayag 12, versikulo 17. Gilimbungan niya ang tibuok kalibutan. Daghang mga tao nga gilimbungan ni Satanas. Mga higala o mga igsoon. Maunang nga daghang mga tao nga mga bright, mga tag-as og ineskwelahan, pero wala kahibalo nga ang Domingo usa ka adlaw nga gipuli sa tinuod nga adlaw nga igpapahulay. Ang tinuod nga adlaw nga igpapahulay Saturday. Brother Igang, mayong buntag. Mayong aga. Kamusta? Salamat sa imong pagsuporta, pagtanaw. So, daghan nga mga tao nga wala makahibalo tungod lagi sa tuyo sa Roman Catholic nga himuon nga ignorante ang mga tao kaniadto.
gidid-an ang mga tao sa pagbasa sa Biblia. Kaya nga naman, nahadlok sila nga kung ang mga tao padayon nga magabasa sa Biblia, mahibaluan ang mga sayop nga mga pagpanudlo, ang ginatudlo nga dili mao madayag. Apan kay dili man gyud mapugngan ang mga tao, dili gyud mapugngan ang mga tao nga mubasa gayud ang tao og Biblia, Bible. Mao na nga nagmeeting sila dito sa Vatican, nga gitawag na siya gani nga Council to 1963 to 1965. Ila na lang gitugutan ang mga tao sa pagbasa sa Biblia. Apan, naa na po'y naghimo sila og tubag nga ang Biblia ubos lamang sa pagbulutan sa simbahan. Mauna po na ila palusot nga ang Biblia ubos lamang sa pagbulutan sa simbahan. So kung unsa ang isulti sa simbahan, mauna ang tinuod. Mauna ang tinuod. So, bisag wala sa Biblia, basta isulti sa simbahan, tinuod na. Mauna gani nga sa sunod nga pagtuon tun-anta hatagan ta og pagtagad inang sahub nga ginagamit ni Darwin. Nang sahub nga ginagamit ni Darwin nga magbasa kuno kita tun-an nato ang history. Unsa siguro na ang history. Ato nahatagan og pagtagad sa sunod nga pagtuon. Kay ang tao malimbungan sa ila ginagamit nga mga dinalan sa balaan nga kasulatan. No malimbungan. Ano man wala nila ginasugilon ang insakto. Kung unsa ang buot ipasabot sa nasulat diha sa Biblia. Basta lang nga ila magamit nga depensa sa ila nga mga sayop nga mga pagpanudlo. No? So, ambot kini nga tao nakahibalo siguro ni nga gi islan ang adlaw nga igpapahulay og Domingo, wala dagoy kahibalo ni. Wala man gud wala man gud sila gabasa-basa sa ila kasaysayan. Ang unsa po nilang mabatian, maunsa lang po nilang masabtan sa Biblia, maulang po na. Wala sila nag-usisa kung insakto ba o sayop ang ilang masulti. Wala na. Murag nagalukson sila sa lubog nga tubig nga wala gyud makahibalo kung unsa ang ilang giluksuhan. Murag mga tao ni nga nagalakaw nga nagapiyong. Wala makahibalo kung unsa ang ilang bungguan. Mao ni sa mga mao ang tinuod mga higala. Ngano man, tanawa. Naggamit siya og depensa nga wala gyud kuno ang Roman Catholic mag-usab sa napulo ka sugo. Wala mag-usab, wala kakahibalo. Wala lang kakahibalo. Sampu lang, adlaw nga igpapahulay, ikaapat nga sugo, asa gibutang sa ikatulo. Dayon unsa ang nahitabo? Sabado lang gihapon, dili na. Gibutangan na og Domingo. So gitinuod nga giilisdan, naoy pamatuod sa convert catechism. Naoy pamatuod nga giisdan gyud. So ang tagna sa Daniel City 25 ang mapintas nga mananap magahuna-huna sa pag-usab sa kasuguan. Mao na ang daan nasulti usab sa pinadayag na aman. So mao na mga higala. So kaluoy kayo sa mga tao nga inyo malimbungan. Kaluoy kayo sa mga tao nga inyo malimbungan. So ang napulo ka sugo, mga higala, naay original nga napulo ka sugo nang sa dalomo kini original nga napulo ka sugo ug naay piki nga napulo ka sugo. Ang original nga napulo ka sugo ang napulo ka sugo nga iya sa Dios. Nga makita nato ang piki nga napulo ka sugo mao niyo. Makita nato sa doktrina Kristiyana. Ug unya makita sa mga simbahan sa Roman Catholic. Ano man, tungod kay natagna na nga daan sa Biblia nga adunay magahuna-huna sa pag-usab sa kasulatan o mag-usab sa
napulo kasugo o kasugo sa Dios. Hinaot nga nasabtan nato mga higala o mga igsoon nga ang kamatuoran buot unta lipdan sa Roman Catholic, pero dili gyud mapugngan ang kamatuoran mahibaluan gyud sa katawan. So sobra kahina gyud sa ato signal. Sige mga igsoon, padayon nato sunod nga pagtuon, ugma hatagan nato pagtagad ang sahog uban pa nga mga suhito nga dapat nato hatagan og pagtagad. So mayong buntag ato kini nga pagatapuson pinaagi sa pagampo kay tungod sa kahina sa atong signal. So gamhanan silimbaho ng mga Dios, nagapasalamat kami siningatak na sa imong pag-upod kag paghatag sa amo sa pinasahi nga kaalam. Ang tanang ginatugyan namo sa imo, hinaut unta nga ikaw magapanalangin sa tanan nga makakita niini sa ngalan ni Hesus. Amen. Hangtod sa sunod nga pagtuon mga higala, magapadayon kita sa pag usisa sa kamatuoran.